1, 2, 3. So hey mga day, mga ka-Dayers, welcome back to my channel mga day! Gabi mo ba? Gabi mo ba? Gabi mo ba? Laban lang! So mga day, ako ang kaubay ka ng mga day, kaya akong chumex mga day! Day, ingon mong Twitter, day! Ingon mong Twitter, day! Yes, it's at Rona Ayas, RONAYIH. Yes, mga day! So karon mga day, ang amoa ding buhaton diri mga day kay maggulay blender challenge mi mga day. Kana maggulay blender challenge Space ka? nutrition market ka ng mga day! Laban lang TOH. Labas mga gulay, gid. Ang gulay ang mulabay kay kami. Dikid mi hili ko gulay no, palihog lang. Mga carnivores pa kita, day. Bayot dilakaryan si ante. Oo, dilakaryan. Laban sa tuna, sa corned beef, laban lang giday. So mga day, explain ni Rona kung unsay ganap ani amohang gulay blender challenge right. Yes, mga ka-tires! So, among buhaton karon ni Mon is mulaban gid mi dito sa merkado no kay mamalit gid mig mga gulay. Pangitaw na mo tanang gulay sa bahay kubo. Pati ang kubo, palito na mo. Hinana mi, ka-intense. Ang mga patani day. Oo, ang mga patani day, mga usa na mga sa dulo ng linga gid day mga hinana gid day. Sa paligid-ligid yun. Pag human ana, amo siyang i-mix, amo siyang isago-sago na halo-halo gid day, halo-halo festival. Pulo sa blender, blender na mo siya. Gamit na mo ang blender gikan sa O-Shopping. And then, pagkahuman na mga day, amo dayon siyang imnon. So, Alright. imagine ninyo kung siya sa kaluod, no? So, kung dili galing mainom, gano'n sa mga itabo. Mga day, ang consequence mga day, kay musayo siya bum-bum sa mumulan mga day! Hindi na ako ma-imagine ako sa musayo bum-bum day, palihog lang. Maski ako, day, di gid na ko kaya, day. Kaya feel ako maulaw si Nancy. Pilang ka ba lang pumurapod kong si Nancy day? Puta yan, di wow! Bum-bum day, palihog lang yun. Nancy, laban! Before we start this video mga day, paki-subscribe sa akong channel mga day, no? Para makapilos ako mga ka-Dayers mga day, no? So, karon mga day, mo adto sa ni Rona sa merkado mga day. Alright. Alright! Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. So mga day, nakabalik na ginmigikan sa palengke mga day! In fairness ha, grabe ka struggle ang palengke dito sa Mandawi. Dahil Di pakiingan na ko kaya dahil ka ng marag, wa may kabalo ka na day. Dako, na gamay, na daan, na bago ka, busy ba sa Mandawi na ganyan yung merkado? mag-unboxing na ta sa itong mga napalit ng mga gulay. Tapos sa gulay, so ikaw na ba? Ano mong Gucci? Alright, drum roll please! O sige. So muna siya akong mga napalit mga kapamilya. But before anything else, mga TMC subscribers, amo sang igawas ang among mahiwaga. Sak Bilang! Laban! Vegetarian na makaronday. Para ni sa tanang mga bitter. Ara! O sige, mag-unboxing na kung gikan sa ako ang Louis Vuitton. Okay. Bigyan siya kada ko, wag ako pasan ako, no? Kalma lang. Mga day, radish mga day! Laban sa radish ko! Ikaw ko ba kung sa
saan po siya gamit sa pagkaon. Wala dyan ko eh. Wala dyan ko alam magpalihog lang. Ang amaging basihan kung gulay ba siya o di. Kaya kung apil ba siya sa kanta sa Bay Kubo. Wala ka na ginito nga. Te apil is Bay Kubo. Murag wala magigabi po sa bahay ko. Oo, wala gaya na lang. Unsa pa ni? Pino. Yes. Wala bas pipino. Pero sa magduha-duha ko kay wapit ako kay lani nila bit. Kani sa man eh. Sitaw. Sitaw. Wala ba sitaw? Oh. Pinahunagi na siya sa bahay kubo ang lyrics. Oh, sitaw. Ang gisakyan ni Cinderella. Woo! Kalabas. Dapat Cinderella. Cinderella. O, hindi si Cinderella. Gamit siya maka-utilize. Mga gulay. Gihimo kanyang sakyanan. Pag-iwat imo dyan yung favorite. Okay. Pila iyo dyan yung favorite mga day. Sama na, Day. Mga day, talong gid siya mga day. Mga day. Apa lang yun. Favorite ginato ni siya, mga Day. Di ta mabuyag wala ni. Di walay fries ko. Ah! Okay. Kailan ko ala. Mogi na yung favorite kapag kaon ni Bugs Bunny. Okay. Tarax pa mo. What's up, Doc? Ah! Okay! Diba? Gusto mo eh? Sayote! Bayan! Laban! Laban ang pichay! Wow, kayo na lagi na dahil. Bayan, pina Michelle Di na tayo. So I'm using. Michelle D. Michelle D. I'm using. Sunod! Opo na dahil. Opo. O sa'yo cellphone. Opo. Ang pinaka-favorite namong duha. Mo Okay. siya among favorite girl. Ang grand finale. Among grana! Among grana! Among grana! Palihog lang yun! Ayaw lang siya apis ako na palihog lang yun! So karon mga day, since daghan kay ni mga gulay diri no, lain sad kayo di ba? Oo, correct. So among bahatag karon is amo siyang tungaon gamit ang pinaka paborito sa tanan. Ang bato pek. Bato pek. Antibiotic. Karon mga day, ako yung nadaog. Ako yung first makapili kung unsa ako ihatag sa ihang gulay, no? Okay. So laban lang yan. So, pinakauna ako ihatag sa imo day! Ay, ang okra! Ang okra! So, ang okra, nila na siya kang Rona! Ang una po na akong ihatag kang mo is paborito ni sa tanan. Dili siya Nokia. Dili siya iPhone. Kundi Oppo mga na! Kasunod na ako ihatag sa iya. Ako ihatag sa imo ang palaya day! Uy, grabe naman si Kylie sa mga grabe na kayo. Grabe, guys. Ako ipasa siya na lang kung mga digid ganahan, no? So, laban lang yun. Sige. Sunod, ako yatag sa ede, ano ba, bungi gini. Ang akong pinakaganahan, ipababayagin ako sa iyo, mga day. Talong! Sunod! Feel na ko, no, ang ampalaya o ang okra, mag-mix siya, lami kaya na siya kung isagol sa kuan. Kung isagol sa kalabasa. Kalabasa, mga Rona! Alright? Sunod, ihatag na ko sa ibang sayo. Te! Ayun, shot eh. So, pinako kalabasa, ampalaya, okra, lami kaya na siya, no, kung basta na yung mga dahon-dahon. Yes, leafy lang kita. So, ako ihalang siya ang pichay! Laban ang pichay! Laban pichay! Ano na kaya ang pichay? Uy, grabe naman yun na yun. Ano pa na po kayo mga dahon-dahon dahil? Malakit satay. Iwa ang alugbati mga dahil! Wala ba yun? Apa sa mga kanding dire? So, feel ako lamig kayo na siya, no? Basta, parisan siya radish! Radish! Grabe, feel ako lood na dyan kayo ning ako, oy. So, ang radish, mura siya og carrots na nakakojik. So, since gihatag niya sa ako ang radish, of course, ihatag na ako sa yung carrots na! Mura siya Bugs Bunny dahil. Sunod! So, feel ako, tanan ng gihatag sa mga gulay, no? Gusto ko kung na-share, pero tamis-tamis gamay. Juice gamay, no? Sa akin, ang pipina! So karon mga guys, since we are down to our last
tugulay, mao gini siya karon. Okay. Ihatag yun ako sa iyo, day. Ang pinaka-paborito gini, day. Yes, day! Beans man! Try lang. Patatas mga day! No more! So disclaimer gid mga day, no? Since kani siya, okay, natabo na gid. Alright. So, since kani mo ni siya, no? So, magtunga na lang gid mi ni Mon. Sige, tungaon Okay. Diba? Hating kapatid yun may diring dapitan. Okay. Paglaban na din. Og sa diha mga day na humana gid migbahin sa mga pinakakusgan nga mga gulay, no? Diba go? Ay, tayo mo gulay, no? Diba? Wala pa lang pinsay. O, muli akong gulay, no? Akong gulay. So, day, igawa sa atong mayroon na blender! Alright! Alright, ugas. So duha siya kabuok. Cute ka ni para panggag mo. Ni panggag ko. Alright, mga kapamilya! Dito na po ang product natin, 49! Again, if you want to avail this product, just send the number right now! So mga day, si Rona ang pildi mga day, siya ang una mga day, no? Atong una ko nagbutang ang ice, no? Tabangan, giti ka na yung mukhang shake or palihog lang yun. Oy! Oy! Eh. Oy! Palaw lang. In fairness, amo na din git-chop yung gulay, no? Hindi ka mo chop ganihan, no? Mo na gini siya mga day! Mo na gini! Kompleto yun na mga day, no? Kompletos Ricardo's gini day! Ina ginayit, ay magmulan din kayo. You know, kung lamay na kayo sa tanawan day. Lamay ng presentation. Delicioso ka na day. Okay! Go! Ay! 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 Ah! Napasaksak man! Grabe naman dyan yung mga pagsubok, day! Ay! Excited na ka, day? Wala dyan siya halo nga mga sukal, mga day. Ice lang yun siya, wala kondensada. Wala good, no? Wala good. Oh my God, day. Day, ang okra, day. Kaya murag, nilaban na dyan ang okra, day. Lumalaban bro ang squash day. Ang palay lumalaban. Oy! Sorry, yan maghihigop. 2,000 years later. Dito, ano siya na-under yun? Yadok na ne. GG kita ni doha day. So mga day na dyan nahitabo mga day nga wa dyan na mo gi-expect mga day, no? Kaya kanina pa yung nga blender bro, giga pa yung unboxing tanan-tanan. Ya karon wala na siya kasugakod sa challenge. Dili na siya mo on mga day, pero salamat sa Ginoo si Rona na siya na blend ganiha tong iyahang mga kuan. During the commercial break, good. Nag-shake na ko dire, naning kamot ako dire. But it so happened nga mo na gina siya mo gamitan. Para ibalik ang iyahang gulay. Ay, feeling ako bawal siya basa. Ay, as Ito in. siya basaon. Sige, tama na. Tingalay na siya. No? Parang ginabi ipang-pansa kung ginabi. Angol jud gaday no. So mga day no, labi to ko kasabot sa mga nanghitabo ron, pero laban lang jud no padayon gihapon ta mga day. So tanan mga gulay ni Ron ayan nagibutang dire. Alright! Tara Ayan, sa dire gibutang tanan. dire, no? So- Okay, ato na. Mali dito mo gamit kanina. Laban lang yun. Kung di ni mo on mga day mo lang langkat yun yung lamisa ron. Murag may yun. Oh. Alright. Malagyan na yung mga day. Mo na gid ni day. A moment of truth. So mga day, mo na siya, okra, ampalaya, radish, kalabasa, pechay, o batong. Alright. Oh my God. So kano mga day, naalagyan na ako, ginawa ko Lord, tabang, nabang help my helper. Helper. Nalagyan siya nga ako, no? But,
para mas iyat siya, no, magdungan gid minimon. So didto na sad ta mag-blend kamon, which is nara diri tanan iyahan, no, during the commercial break pud mga day. Amo ra po siyang giparing kamutan og chap-chap. Ako ng turn mga day, sumugi ako doon siya. Kabaw na mo kung sa akong gulay, no, natong talong, natong mga upo, sabay hagi pang butang dire. So ako di ko big fan ani mga gulay, no. Kanana yung mga patatas, no. Patatas, labans pa. Eh, ako rin kuhaan kamay. Anong hugaw mo tanawon yun? Bahog sa baboy. Ilip ko lang sa color. Sumurag naapir ako mga day, kay marag mas lood iya tanawon. Anong load kayo tanawon iya? At least way okra. So mga day, muna ni siya ako mga day. Unya, wala ko kasabot nga nung ingani ang color. Palihog lang mura siyang alamang nga wala register. Huwag sabot, mura siyang tahop sa baboy. Huwag sabot day. Palihog lang. Basta importante, walay okra ang palaya o mga sabay dili mayuhon nga gulay na skin. So, muna ni siya mga day. Muna ni siya mga drink mga day, no? So, I hope nga ito gining ma-pull off ang challenge day. Eh, grabe na itong panikamot sa palengke. Dahil palihog lang. Ready na ka, day? Do this day. So, bottoms up. Bottoms up na! 1, 2, 3. Go! Yut, luod kayo sa yut! Muna kong likaon og dahon! Kaya magduwa-duwa ka, bata-bataw ka, magbalay-balay ka, di mo na sukaon ko, day. Bayot. Bayot. Ingan ti kayot. Dili na ka. Imo gano ka. Pakya! Pakya! Tayo nagmumulan dito mo. Si Ron apil di mga day. So siya mo saya og boom boom. Sa mga mulan. Uod niya siya ba? Maragit siya. Maragit siya. Jara. Murag siya likaon og yuta, gid bitaw ka naman murag siya basak gid. Maragit ka, grab ba? Ang siminto. Jara. Before mo sayo si Rona mga day, ayaw mo kalimot mga day to like this video mga day. Kay grabe mo ipagdaanan mga day, no? Paki-like ka nga video mga day, ug subscribe mga day, no? Para makapil ka sa ako mga kazayers! Ayaw mig-ibash kung di man may mukha o gulay. Because kita tanan, we're all unique, but at the end of the day, good, importante gid ang gulay. Let us be one with our Department of Health in promoting gulay is life. Char lang. So what ay life? Oh, lifeless tayo. So karon mga day, musayo na si Rona ang pongko mga day! 2, 1, go! Laban na si Mumumulanday nga way music, kakapela ni nga Mumumulanday kay makapiright ta. Palihog lang. Yeah.